kasukaranan sa kalinaw ug kalambuan. Higala, kumusta? Maayong buntag. Unsa may kahulugan diha sa balaod sa pulong Certificate of Acceptance sa usa ka proyekto. Ato kining isgutan abay sa pamahayag ni City Mayor Lawrence Cruz na gidasunan usab ni ex-councilor Moises Dalisay nga wala pa makapakanaog og Certificate of Acceptance ang gobyerno sa Iligan ug bisan pa man ang kanhiay nilang administrasyon niining problemado kaayo nga proyekto sa tubig nga naghamok ug nagpurhisyo sa katawhan pagkakaron. Hinuon, buot natong ipadayag ang pasalamat sa katawhan sa Iligan ngadto kang Engineer Damian Ruiz Jr. ug sa iyang mga kaubanan sa Project Implementation Committee sa ilang sakripisyo, kahago ug mga paningkamot nga milampos na gayud kagabi sa dihang hingpit nga naayo ang guba sa mibutong joint sa tubo didto sa Suarez nga intawon misangput sa halos 3 ka semana nga pagkawala sa tubig sa kinabag-ang dapit sa sentro diri sa Iligan. Sa pagtuki ni ining maong isyu na sayran nga bisan pa man gipakanaog na ni kanhi Mayor Lawrence Cruz ang usa ka Certificate of Completion sa maong proyekto. Wala pa mapakanaog ug wala niya mahatag ang Certificate of Acceptance. Ug bisan karon sa panahon ni Mayor Celso Rehencia wala gihapon mahatag ang Certificate of Acceptance. Gani doon na pa'y collectible ang kontraktor nga pipila ka mga milyon nga wala pa mahatag lagi tungod ni ining maong mga questionable nga mga performance ni ini sa proyekto ug nahibilin pa ang halos 20,000 nga retention sa maong proyekto. Kung retention amount nga tuyo ani para igahin unya sa bisan unsa man nga mga dili maayong resulta ug epekto sa pag-operate na unya sulod sa usa ka tuig sa proyekto. Ang mga kamatuoran nga nasagap diha sa padayon nga pagpangita sa tinuod niining maong problema nagpakita nga daghan pa kaayog mahimo ang kagamahanan sa Iligan ug ang katawhan niini alang sa malahutayong pagresolba niining maong dakong suliran sa napalpak nga proyekto sa tubig. Hinuon una sa tanan kinahanglang tugkaron unsay tinuod, unsa gayud ang nanghitabo ngano nga sa kadako halos duulan sa tunga sa bilyon nga gasto sa syudad wala man mosilbi ang maong proyekto sa gipaabot o gibalandra sa kaniyang administrasyon nga tubig dala niini nga higante kuno nga proyekto. Ngano sa unsang hinungdan mitumaw ang daghang dili maayo nga mga impormasyon karon pa lang. Ang tinaw kaayo nga pag-implementar nga questionable. Wa pagtuman sa kontraktor sa mga specifications nini nga wa naman lang gani gibadlong gisagamay o gikonsinti sa kaniyang administrasyon. Ang pag-ease out o wala pag-appeal, wala pa apila in town ang end user nga ICWS sa maong proyekto nga maunta kini sila ang mudumala naman sa operasyon nga wala man paapila sa proyekto ug wala man gani paminawa ang daghan kaayong mga daghong sa katawhan nga gusto unta nga muhatag pud sa ilang mga sugyot sa mapananglitan sa lapukop ug niya karon misangpot kining maong palpak na proyekto sa tubig apan dili pa ulahi ang tanan maong dinhi atong giawhag si Mayor Celso Rehencia nga magtukod o usa ka grupo nga makaugalingon, independent body, usa ka task force nga walay labot nini ang gagamhanan ug langkuban kini sa mga taong dunay kredibilidad ug dunay kaigo nga katakos sa pagsuhid ug pagtanaw og unsay problema. Ug kung mapamatud-an og dunay igong prueba nga dunay mga irregularities ug mga tinunto nga nahimo, ang mga opisyal kanhiay nga nagpahigayon nining maong proyekto itumod, ipasaka ang tukmang sumbong
ngadtos ombudsman angay pang manubag kini mga tawhana kung tinuod man silang sad-an kay dili tiaw-tiaw kining maong proyekto. Hilabihan nga pag-anto sa katawhan ni inig dagbaguod kay kita sa binulang nga pagbayad sa utang sa atong mga buhis ni ini pagkakaron nga wa gyud in town purisyo lay gidulot. Laban sa tanan maayo nga tan-awon sa hinanali lingkuran sa katawhan ug sa gobyerno kung unsaon nga kini maremedyo pa, unsaon kining retention money, unsaon kining collectible, kini pang maibilin nga kwarta sa unsang paagi nga kini hinanali nga makaresolba ni maong tubig. Daghan kay mahimo kung bukas lang ang atong gobyerno. Atong giawhag sa makausapa si Mayor Celso Regencia diha sa pag-reach out, pag-consolidate sa tanang katawhan, isip leader sa dakbayan sa Iligan. Aron sa ingon nga lingkuran ug hinanali nga resolbahon kining maong proyekto. Ang kamatuoran karon nagpakita nga daghan pa kay mahimo ang kagabahanan ug katawhan. Lihokon lang, maghiusa lang. Wala na tayo panahon. Salamat na usab. Kini ang imong kauban sa hustisya, si Ver Quinco. Inyong debate ang legal information. Uban ni Attorney Ver Quinco.